Mga kapuso, kakuhaan nato og inspirasyon ang istorya sa usa ka doktor. Din, una pa man ang iyang board exam, doon na siya giagiang life-threatening operation. O gikaluyan, iyaha kining nalampasan. Ug karon, usa na siya ka registered physician, si Dr. Ismael Parcon Jr. Doc Ismael, maayong buntag, og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, Doc? Maayong buntag, Sir Jill. Okay naman, as of now. Well, great to hear that, Doc. Og Doc, unang-una, childhood dream ba gyud nimo nga mahimong usa ka doktor? Katong bata pa ko, as I could remember, even though na doktor ang tatay ko, is fascinated ko sa mga heavy equipments, sa mga constructions. So, my dream actually was to be an engineer. Og Doc, gikan sa dream nimo sa una no nga mahimong usa ka engineer pohon, pero nganong gipili nimo nga i-pursue ang medicine? Actually, katong before ko nag-graduate sa college, my mother encouraged me to be a doctor. So, wala pa nagsulod sa isip na ako sa katuon na time kung unsa ng NMAT. Kaya pagtuo na ako ato, pag mag-take ang NMAT, mathematics in take. Doc, along your med school journey, kanus ba nimo na feel or nabati katong mga symptoms before ka na-diagnose nga duna kay brain tumor? Around 10 years ago, na-feel ko ang right hand ko na right arm, right upper extremity na nagamanhid siya. Then, ginaisip ko lang na siguro naipit or kung ano lang ba. Pabayaan ko na lang. Then 5 years after, during med school na, first year. Unsa ba nga mga test o mga proseso, medical processes, Doc, ang giagian nga nahibal-an nga duna day kay brain tumor? Unsa nakadako ang kaning tumor sa imuhang utok before ka na-diagnose? Ang test na gibuhat kay MRI with and without contrast. Ang tumor na found out na 6 by 3 centimeters na. So, kasing dako na siya sang inumol. So during that time, Doc, unsa na ba ka nga year sa medicine ato ug unsa na mga activities imong ginahimo sa imong pag-eskwela? Graduate na ko sa internship. So, during that time, denial pa ko sa na so, ano na ako music. Auto na dinadala-dala na lang ako sa tawa. And after diagnosed ka, Doc, no, with a brain tumor, pila pa ba ka bulan ang niagi una kagipa ilawom sa open brain surgery? 3 months. So. And how was the open brain surgery process, Doc, ug imong recovery stage pod nga giagian? Dagan sila kaayo, kanang mga doktor, dagan kaayo sila sa sulod sa OR kay gitabangan jud nila na maging successful lang ako operation. Then sa recovery naman, during first day, makalimot jud ko sa tanan niya. Balaan ako, kanang gusto na akong imisulti, dili na ako maingon. Pero paunsa ba nimo, Doc, i-manage at the same time, no, mag-review sa board exam while nag-recover pa ka gikan sa imong surgery? Sa January na, dito na ako nag-fast read. Tanan na ako na reviewer. So, almost all na reviewers ako, I think, isa lang ang nabilin na wala na ako nahuman. The first read na ako tanan. O with the limited time sa review, Doc, no, because of what happened, did you expect nga mupasa ka sa kining board exam sa mga physician? Wala jud ko nag-expect, Sir Jill. And now, isip usa ka registered physician na, unsa ba imong gina-look forward, Doc, kung asa ba ka plano mag-serve isip usa ka doktor? If God permits, neurosurgery specialization ko, sir. I have been a neuro patient. So, may sabta na ako kung sa mga bigyan nila dito. I know how it feels. Your story of challenge, struggle, and perseverance to success is truly a God-given gift. It is truly an inspiration to all Mindanaoan. Dahan kay salamat for sharing your story and time with us this morning, Dr. Ismael Parcon Jr. Once again, congratulations nimo, Doc. Yes, sir. Thank you, sir. Kini ang At Home with GMA Regional TV.